sa mga karaan o sa mga naandan, na tay mga gesture nga kana bitawng tuuhan ta, nga muswerta, manumpa ta, mapanaad, hinumdum kong bata pa, kana bitaw natay mga gesture nga panumpa pa, kana bitawng mur pa. Ambot mga karaan, mga makahinumdum, mur pa. Kaya napagid, diri pagyud mo, kuros-kuros pagyud diri sa liong. Kanya sa ato mga transaksyon, mingon ta pananglitan sa kaning gitawag nato nga o mangutang ka, kinahanglan napag kay promissory, napag kay sulatan, napag kay permahan, kay para mingon ka nga mubayad gyud ka kung muangutang ka. Bisan gani pananglitan sa atong espirituhanon nga o pagka Kristohanon. Diba sa mga GKK leaders namatay sending forth ya sa uban nga parokya and I don't know dire kana pagyud tay sending forth niya pagyoy panumpa nga ato gyud pirmahan para lang gyud ta katuuhan. Para lang gyud miunta nga magtarong gyud ko. O na nga usahay kana mag sending forth ko pag sending forth niya binditahan man binditahan I don't know that unsay ginahimo dinhi binditahan ang mga masending forth nga mga leader, mingon jud ko nga kaning bindita ang effectivity niya usa ka tuig kay basig usa ka bulan ra man pud mo serve. Basig usa ka bulan ra man pud mo makit-an nga perting panumpa ninyo nga gisend forth pero wala di ay. Mga igsoon ko ni Kristo bisan sa mga pagtulunan dinha akong ibutang sa usa ka konteksto ngano man nga mingon ang atong Ginoo nga ing na lamang oo kun dili. Diba mingon man ang atong Ginoo, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, kamatuoran, ug kinabuhi. Take that particular nga mingon, ako ang dalan, kamatuoran, ug kinabuhi. Wala sa mingon nga naay kamatuoran, naay dalan, ug naay kinabuhi. Very significant kaayo nga mingon sa ako. Kay ngano man ang panawagan niya nga dili na kinahanglan tang manumpa kundi kita mismo makit-an diha ang kamatuoran. Nga kita mismo nagpuyo sa kamatuoran. Mabitaw na nga very significant kayo ang gingon sa atong Ginoo nga ing na lamang oo kun dili. Ayaw na panumpa. Kay ang tawag sa matag Kristohanon nga magpuyo siya sa kamatuoran. If you try to look at the gospel reading, sa labi na sa gingon usab sa atong Ginoo nga siya maong kamatuoran. Ug kun kita Kristohanon, di ba? Musunod ta unsa usab siya. Kung mingon sa nga ako ang kamatuoran, makaingon baka kita sa atong kaugalingon, ako ang kamatuoran? Mingon na ba kita, naatay kamatuoran? O hain mas maayo nga ako ang kamatuoran? Nga naa kanako, kay gipuy-an ako ang kamatuoran. Kay kung tanaw na ito makaigsunan, diri sa Ebanghelyo, on the flip side of this, makita nato makaigsunan nga kung wa ko magpuyo sa kamatuoran, wa ka magpuyo sa kamatuoran, daghan ang epekto niini. And I would like to put this in a saying nga naay panultihon. If you tell unsa may kabalagtaran sa kamatuoran or truth, lie, pamakak. If you tell a lie, it is part of your past. But if you tell the truth, it will be part of your future. Ako explain gamay. Kung magsulti tag pamakak, nanatay record. That's why it is part of your past. Aka ng tawhana na, mayroon na sa istorya. Kana, sige nagpamakak. O na nga, it will be part of your past. Gusto ba ta nga mabansagan nga bakakon? Gusto banta, mga bansagan, maingnan, mailhan, nga sige og pamakak?
Lisod. On the other hand, nga mo na ginaingon, if you tell the truth, it will be part of your future. Ako musulti kas tinuod, naagyod kanimo ang gitawag nga future. Sama na ko na in our relationship, even in business, pananglitan, no? Kung di ka mubayad sa utang, ya well known kang di ka mubayad sa utang, pautangon pa ba ka? Bisan sa imong mga barkada, sa utang lang paminantiha, istorya tag-utang. Sa utang palang daan, kung di ka mubayad sa utang, niya, mangutang na pud ka, magpanuko na ng magpautang sa imuha. Ano man, wa man ka mutuman sa imong gisulti o sa imong saad. Mo gani makaigsunan, nga lami kayo paminawon sa atong kaugalingon kung nagpuyo kita sa kamatuoran. Kaya nga naman, usa sa mga punto usab diana, mao kini nga, kung ikaw naa sa kamatuoran, daghan nagmusalig nimo. Kasaligan na ka. Sa atua pa nga ikaw kasaligan, tungod kay imong gipuy-an ang kamatuoran. Can you imagine living the life nga wa gi mutuo nimo? Can we imagine our life nga magpuyo ta nga di gyud ta kasaligan? Di na ta tagaag trabaho, di na ta tagaag responsibilidad, tungod kay nganuman wa ta magpuyo sa kamatuoran. It could be like hell kung wa nagi mutuo sa atua, wa nagi musalig sa atua. Even in our own conversation, pananglitan, kung musulti kas tinuod, makatulog kag tarong. Pero kung musulti kas pamakak, I don't know if you can relate this, maghuna-huna ka, tama ba ka ito akong gisulti? Di ba ka ako masakpan ato? Base niya, masakpan ko sa akong gisulti. Simple relationship. Simple nga pamaagi, nga kung kita naa sa kamatuoran, anaa ka nato ang kalipay, anaa ka nato ang kaayo, anaa ka nato ang pagpuyo nga tinuuray gayud nga Kristohanon. O na nga mag-iyon ko nga, in what context nga atong sabton kining giingon sa atong Ginoo? Oo kundili. Ingna lamang oo kundili. Kay si Jesus maong kamaturan, ug kay kita sumusunod niya, magpuyo usab kita sa kamatuoran. Then makaingon kita nga kita gayud sumusunod sa atong Ginoo, kay ang kamaturan dili ingon lamang nga naa ang kamaturan, naa dihang kamaturan, kundi kita mismo personifies the truth nga kita mismo mao usab sama sa atong Ginoo ang kamaturan alang sa uban. Panalangin ni Diyos kanaton.